karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapaha. Good morning. Uy, ma'am, nagmata na daay ka? Ready na ang pamahaw, ma'am. Tuwa na gani si Madam Mercy. Meto na sa kusina. Sa'yo tingaling gigotom. Wa pa ko gutoma. Maipakita ko ni mo, Annalisa. Unsa man na, Ma'am Sabrina? Kini, kinsaning niya sa litrato. Si Adela man na, Ma'am Sabrina. Oh, mauni ang hinsura ni Adela. Oh, mao na si Adela, Ma'am Sabrina. Kuwapa man day kaayo ni siya. Ug buotan kaayo og naong. Dili kinaong lang ang buotan ni Adela, Ma'am. Hangtod usab ang iyang batasan. Buotan ganit siya. Naglipog ani ko kung siya wa magustuhin ni Madam Mercy kang Adela. Tingali, wa siya pagsupak ni Adela. Nahadlok lang tingali siya nga doon na daotang mahitabo ini kung magpakasal sila si Rodel. Og na tinuod ang iyang gisulti. Oh, Annalisa. Ngano ka? Nga nakasiguro man siya nga may mahitabo kung may magpakasal nga taga dinhi, Ma'am Sabrina. Oh, may buot ka bang ipasabot sa imong gisulti, Annalisa? Ma'am, si Madam Mercy lang ang misulti nga doon ay mahitabo sa magpakasal ining dapita. Buot ipasabot. Nga nahibaw siyang daan nga may daot ang mahitabo ni Adela. Nagduda ka ni Mama Mercy nga mo'y nagpaluyo sa kamatayon ni Adela? Dili matingali na imposible, Ma'am. Dili siya gusto nga mawa siyang poder sa Sir Rodel. Buot ipasabot. Nga siya ang dunay daotang plano sa mga mahimong asawa ni Sir Rodel. Og natinuod ni. Namatay gud si Adela. Ayaw nag-isulti sa uban ng imong pagtuta, Annalisa. Sorry, Ma'am Sabrina. In love kita tingali si Rodel ining Adela, no? Kay gwapa gid kaayo siya. Nindot kaayo og mata. Sa una lang tingali to, Ma'am. Sawa pa ka. Dalagog kaikog na ko, Annalisa. Dawat na ako nga may kagahapon si Rodel. Og dili ko makikumpetensya kang Adela. Ma'am, hain gid ka ang pating lawas ni Adela, no? Nganong sinina raman niya ang nalubong sa sapa. Good morning, love. Uy, Sabrina. Ano mo man ko ni mo pagkawa? Nahinano ka og maayo. Mao nga gipasagdan talang una ka nga makatug og maayo, love. Kadlaw naman ko kung nakauli. Onya, kumusta ang imong lakaw? Nahibaw kong gimahal mo si Adela sa unang panahon. O gisakitan ka sa atong nadiskubrihan karon. Nga nagmatuod. Nga posibleng patay na si Adela. Samtang dili pa na ako makita ang pating lawas ni Adela. Dili pa gihapon ko mutuo nga patay na siya, Sabrina. Ha? Wa ka mo tuo sa gisulti ni Annalisa nga patay na si Adela, love? Unya na ko mutuo nga patay na siya. Kung makita ko na mismong patayng lawas niya, Sabrina. Gigutuman ko. Mamahaw ta? Ni painit ko. Tuwa si mama sa kusina, nagkaon. Dunganin na lang siya. Dili lang ka mangutana sa resulta sa akong lakaw gahapon? Unsa man? Unsa may huna-huna sa mga pulis sa bagong nadiskubrihang sinina ni Adela, ha? Posibleng patay na si Adela. Oh, sorry sa nahitabo sa imong pangasawa nun, love. Nahibaw ko nga mahal ni mo siya. O ganun nakasiguro man ka?
Ako nang nakita sa imong mga lihok karon, Rodel. Nangabubuhok ka ni Adela? Dili sa ingon nga nangabubuhok ko. Minyo na ta. Ako na ang tag-iya nimo, di ba? Musawa ko'y rason nga mga bubho sa patay na. Patay na gyud ka si Adela? Oh, What if paagilan niya aron dili may nay ng among kasal? Basin kun what if gituyo niya glubong iyang sinina ug iyang singsing sa sapa aron dili na siya mailhan sa iyang paglayas. Rodel. Pero nakita niya na Lisa si Adela sa sapa. Lain ang iyang hitsura. What if huna-huna lang ni Annalisa ang tanan? Kining tanan niya nakita aron magtuot ang tanan nga may third eye siya. Dako sab nagposibilidad, dili ba? Pero sigurado si Annalisa sa iyang nakita, Rodel. Siya lang ang nakakita og mga multo, Sabrina. Ug dili kita. Busa, dili lang dayon ta motuo sa mga kaibulungang mga nahimo ni Annalisa. Okay, mao man ka. Karon tubag ako. Unsa may buti pasabot ining picture ni Adela nga imong gikuptan samtang natuog ka? Oh. Kini. Si Adela kini, di ba? Og imo ning gigunitan. Di ini nimo nakuha. Ayaw kong ina nga hangtod karon. In love gihapon ka sa una nimong pangasaw-on, Rodel. Gusto na. Dili na ta maghisgot ni Adela. Unsa may nahitabo sa imong lakaw? Unsa gisulti sa pulis bahin sa sinina ni Adela nga nadiskubrihan sa sapa ug sa inyong engagement ring? Samtang wa pa'y makita ang patayng lawas, dili pa gihapon madeklarar si Adela nga patay na. Mura man og naglali si Rodel ug ang iyang asawa, Annalisa. Ha? Nagsulti raman tingali sila, madam. Nakadungog ko, naglali sila. Medyo mitaas ang tingog sa akong anak. Annalisa? Nakitaan ba nimo si Rodel nga niagi dinhi? Uwa man, ma'am. Ngano nangita man ka ni Rodel? Imo ba siyang giaway? Wa man, ma. May gipangutan na lang ko ni Rodel. Oh, unsa man kini? May mo ba di na lang ta maghisgot niya, ma? O ganong dili man ka musugot nga hisgutan ang akong anak? Bana man ka nimo siya? Mama Mercy, Unsa inyong gilalisan? si Adela. Oh. Ngano naghisgot naman sad mo atong babayhana? Malipayo na siya sa dapit nga iyang nahimutangan. Dili siya malipayon, madam. Oh. Tungod kay gipatay si Adela. Oh? Unsay gipatay? Nakitaan ang sinina nga gisulob ni Adela dayon niyang pagkawa, ma. Oh. Ang mga tao ba nga gi-hire ninyo ang nakakita? O, ma. Sila. Mo nga nagtuo mi si Annalisa nga patay na gid si Adela. Oh. Patay na siya. Kana ang nasiguro ko. O gano'n nakasiguro ka man sab kuno, Annalisa, nga patay na sa Adela? Nga sinina ramang ka ni ang nakitaan sa mga nangita niya? Nakita ko si Adela sa sapa, ma'am. Guba ang iyang dughan o nagkalapok siya. Nagdugo ang iyang o nagtuo ko nga gipatay siya, madam. O kinsa man ang nagpatay ni Adela? May gidudahan ako. Kinsa? Unyan ako masulti, madam. Kung doon ako ebidensya nga siya ang nagpatay o nagpapatay ni Adela. Nganong dili ka man musulti kung kinsa ang gidudahan nimo? Ma, kalma lang. Ayaw lang kasuko. Kinahanglang musulti si Annalisa kung kinsa ang iyang gidudahan nga nagpatay ni Adela. Dili pa nina ako mahimong isulti, madam. Dili pa. Excuse na ninyo. Ha? Hoy! Annalisa! Asa ka? Wa pa ko mahuman og kaon, oy! Annalisa! Ako na yung atiman mo, ma. Pasagdi lang sa siya. Mituo ba sab ka nga patay na sa Adela? Wa na ko mahibaw kung unsa akong tuhuan sa mga panghitabo ining baya, ma. Sabrina! Nga nang dili man sila mo tuo nga patay ni si Adela.
Ano naghilagsab ka? Sir Rodel, sir, naadi ka diha? Nagpahangilan ko din dapita. Sorry nga natugaw ti ka, sir. Ayaw paglakaw. Sir? Unsay mong ikasulti ning dapita, Nalisa? Hilan kaayo kining dapita, sir. Nahadlok ka ba nining among dapit? Nahadlok. Pero wa mi laing kapaing na ni Manoy Carding, sir. Salamat. Ayaw pagbiya ining dapita, Nalisa. Kay kabahin ka na nining lugar. Tuod. Ganong naghilakman ka? Nahinumdum lang ko ni Adela, sir. Nahibaw na bitaw ka kung sa may kasuod. Sa imong hunahuna. Patay na gyud ka si Adela? Oo, Sir Rodel. Wa ka mamakak? Wa, sir. O gibati ko nga. Naara inig dapita ang patay lawas ni Adela. Kung patay na siya, unsa man kaya namat yan? Sir, posibleng gidakdakan og dakong bato si Adela. Tungod sa ako nakita siyang dughan. Nahulpa kini, sir. Og dako pud kaayo ang samad siyang oo. Tinuod ba gyud nga makakita ka og mga maligno, Analisa? Kung unsa man ang akong gisulti ninyo, sir. Maurasab nang akong nakita. Pero mas maayo nga dili ka motuon ako. Aron makapahuway ka. Oh. Basta ako. Sigurado na ko nga gipatay gid si Adela. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!